itatak mo na! Mga kasama, maing adlaw, nausap ka natong tanan. Brand new year, brand new radio magkakasama. Ngadto sa atong mga suki nga mga tigpaminaw nga naglisod na gyud magkakasama sa ilang pagpaminaw. Nga naman, kay ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga radyo magkakasama, medyo dili na mo cooperate magkakasama, makahatag nila og gwapo nga signal para nga konbinyente ang ilang pagpaminaw. Dirita karon magkakasama sa may San Isidro, Bunawan ning atong syudad sa Davao. Ni ay usa ka panimalay dinhi magkakasama. Dugay na kay ni siya nag-request og bag-o nga radio set. Ni ata karon atong ilailahon. Ma'am, maayong adlaw. Maing adlaw. Kisay pangalan? TC Taipin. Si Ma'am TC Taipin. Ma'am TC, dugay na ka nagapaminaw di XDC? Dugay na sir, halos 30 ka tuig sir. Ah, grabe dugaya. Bantog ra nga imong radyo nasa tiyang TV pagkakasama. Murag medyo bawi na gyud, nakabawi na gyud na siya ang kapital ana ka serbisyo na gyud dako. Okay, Ma'am TC, ne kini okay, ang imong radyo murag medyo kuan naman murag mo retire naman, ilisan ta bag-o. Gusto ka? Gusto kay sir. Di basta gyud. Ni ana, Ma'am TC ang atong brand new radio set. Salamat, DXDC kay Sir Eren. Yes, ato patingugon kay para proof gyud nga mutingog siya, okay? Bidaw? Okay, kayo Tay kusuga. Nana po'y bagong radyo. Siya masulti nimo, bidaw be. Siya masulti nimo kanang pastor kanya pakisulti, bidaw? Okay. O, Sige. salamat kayo sa DXDC kay Sir Eren sa mga kauban niya nga nakaabot sa ako diri. Og kay Ma'am Ren, Yes. hello, salamat kayo. Ito ka ta Ma'am Renz nag-chat no. Siyang tulay sir para Magkaradyo ka. magkaradyo ko. Okay. Kisay pangan gid na to? TC Taipin sir. Ma'am TC Taipin, pila ilan yung mga test? 48. Okay, 48, Ma'am TC Taipin. Siya magkasama taga San Isidro, Bunawan. Ang ato ang bag-o karon nga nakatagamtam og brand new radio set sa ato ang brand new year o brand new radio magkakasama. Radyo Man Dudong Rin Lubosbog, Tata Carmen. Sa radyo mo, Raymond!